Sukad kagabi hinay-hinay nga nangabot ang mga taga Hong Kong sa Central Area aron pagsalmot sa pro-democracy protest. Bisan sa pagbundak sa kusog nga uwan sayo kagabi, wa kini makapugong sa mga nagprotesta sa pagpadayon sa ilang kalihukan. Matud pa sa mga nagprotesta, mas maayo na lang nga mabasa sila sa uwan kaysa labayon sila og pepper spray og tear gas. Gani ila kining gitawag nga umbrella revolution tungod sa paggamit nila sa mga payong alang sa pagsagang sa mga pepper spray og tear gas nga gigamit sa mga pulis batok sa nagprotesta. Kung suportado sa kinabag-an sa taga Hong Kong ang protesta, duna say gusto nga matapos na ang panagtapok tungod kay nakabalda kini sa ilang trabaho. Gikanselar na ang uban nga mga book tours gikan sa mainland China tungod sa protesta. Apan bisan sa kagubot nga nahitabo karon diri sa Hong Kong, wala ra gihapon apektuhi ang dagan sa ilang turismo. Daghan gihapon sa mga turista ang padayon nga nagsuroy-suroy ug wa manungbaling sa kalihukan. Good. Na-enjoy naman ako. I was able to make out of my Hong Kong trip, most out of it actually. And as much as possible, we're trying to avoid the areas kung asa man gani ang rally. Kung asa man, for example, ganing Hong Kong and ang Admiralty nga area, sa may rally, as much as possible, dito mo ang di anak area. Wala ka nakahilo. Sa Mankan. So far, wala rasan. Ang libuan nga nagprotesta malinawon nga mi-occupy atubangan sa Hong Kong City Government Headquarters ug ang downtown area. Gibabagan usab sa nagprotesta ang mga kadalanan. Supak sila nga taga Beijing ang mupili kung kinsa ang padaganon sa umaabot nga eleksyon nga magpili sa ilang mga leader. Niadtong Agosto 31 ning tuiga, ang China mitugot sa paghimo og direct elections alang sa Chief Executive sa Hong Kong karong tuig 2017. Apan ang Beijing ang magbuot kung kinsa ang mga kandidato nga ilang pilian. Gusto sa taga Hong Kong nga sila mismo ang mopili sa ilang kandidato ug dili ang central government sa China. Gikan dinhi sa Hong Kong, Madin Sabang, News 5.